Taya, vlog ta na. Vlog ta. Maudaw na tatubog kamera oy. Okay ra manggod ka nang Tay na ganang tanang kamera ay. Lahir ka sa una ba? Siyempre itong kuwan ba, nag-iyan tayo COVID. O bagyong credit. udito kayo, udito. Udit ito yan, Oh, udit. udito. Kuyawan naman ta. Sabi pa lang email kay credit score. Udit mo dito dito. Dito, dito. Kuyawan. Doy, nay content dia doy. Wala na di na bidalag sa site ko. Ang bayo pa ni itong balikan to sa unang mga experience to ba. Sa una, mas lingaw gitong sa una. Labi na ito si Sirbong. Pre itong daan oh. Sir Lo Bo. kana daan ay. Lion. Itong lion. Lion. Karon na Itong lion. dili na matawag lion bro. Nanay building. Naay building man. Ito kung guys, tagay tay. Si katong nag-inog tuba ba? Ataya dali. Igot ko tas purol. Hibulos. Tinuod budong bukwa ko ginom na to. Tuba gani. Gisagulan mo ito. Kulapo. Gisagulan tong laway Ilmer. Ganan tong Ilmer ko. Wala to dai. Luot ko nag-inom to tanan. Mo gani. May kay wa nagsaba tong una. Ito. Sayang itong may Paris Prisman ko na to. Akat to. Tong paghikap sa akong tiyan way ba nakitang ulos bulad, lakra. Laina luura lagi. Ito yung nakakuha na to kaya. Mm. Itong Katong tinunang vlog na Nabigyan to. ko. Sayaw kika. Oo. Ay wala po ko apel to. Ako. Makuha to ato. Itong kapatog-patog mo glumron. Wala pang bugo to. Igat ko sila to kanay. Nang laba po ko tong adlaw. Domingo po ko to. Aga ko to nang warta pa tago nang abkat to balas na to. Si Ruby Heartthrob unta na sa una. Karon heartthrob na. Bana heartthrob na. Heartthrob. Nadaot smudjol ni nga bro. Bitaw nahagbong man si kon, hagbong smudjol. Dili mo ansel mo jud. Tingnan itong video yun. Mga 200 na gabi na. Ano sige. 200 ka pen bitaw. Pero lahir ka sa una oy. Batip kitag nang sa una pero karon astang gwapuha. Tanaw. Total package dyan eh. Di makurit. Kulapo. Kulapo. Pagkahalanga. Kulapo rin ganyan. Pero sa una, karon GSM na. Itong mga fans ha. Lagi. At ang mga uyab sa una. Dili. Nakalimta na ta nila. Dili atong mga viewers sa una tag 9 million gito karon wala gyud sa una. Bagyong udit atong balay na. Nangapalit. Basta itong mga fans na palit. Nabalin. Balis. Oy mga wave fans nabalin na gyud mo. Asal galing sa ron bro. Oy wave fans, di mo maluoy na mo. Uy, kayintang naman. Hani lang meron. Maka-vlog tingali ta. Sa mga abot mga adlaw. Balik ta kay natay balikan. Yan. Yan ka na usad ya. Kanang yan. Bus is bus, do not to change bus. Tayo doon na to Jesus. Okay. Minut mo balik ta kay basin day kuhaon ta ni Darna. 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 Ay, kani si Robe. Ikaw Robe, unsa may experience? House of Collab na iya tirada. Dili experience niya tong Experience. taga tong video. Oh, Si ma istorya mo. Istorya mo lugo. Atong igayon na gyud. experience siya kila-kila ta. Katong giprank. Giprank ka. Iprank nga taktako na wa na gyud. Hilak na gugoy. Nilas si ko na to si Jason. Hilak to. Nilak oy. Nilak to. Nilak oy. Sa una wala pa tay tagaytay tabines. Wala ikoy katsat. Patapang member to tagaytay. Agi message maabot tag 200 oy. Bayat ra bag mga gatagsar bag uyab. Nya ug mubulag ang usa. Gabulag patanan uniform. Nay nang uyab nako tulo ka buok. Ay, hayag na. Sus pagtana pag stop nako. Uy, Bayot man di ay. ayot man eh. Ew, yat. Lord. Agi lang si. I love you. Pa yung pa meet up gano, sila bahala. Pero Kuya way, kusuwa ring biyahe go meet up. Loy kay lima. libre nun mo. Ha? Libre atur sa rin, Salinas ba? Libre. Pero Blue luway Tiger. kita kage. Kay katong paglayon-layon doon kapit ko magkakapoy ka man ka. Oliver pa ato god, wana Oliver ato wana murag gimino ay. Ito kay hapit ko naka. Kisa tong lubot makita lang puti kaya. Si Vincent to? Vincent to, Vincent? Karong piti nang glow up. Glow up na Vincent na. Hindi na makorek. Ano dai? Asa Tumboy. Doon sa GCP. Grabe di makorek ay. Kasi wala to dire si Elmer. Sirbong, Ilmer, Oliver. Si Kuan bagyo except Oliver, GM. GM. Wala GM. Putot, alas putot ay. Busy na kayo sila. Uyog pants. Si Jed. Bus Jed. Pero tapo ka to.
Tapok Uban ra. good kay itrabaho to sa airport. Airport ba daw? Tagbising ko kung adlaw. Oh, tigtog po og aeroplano. Oo, tigko. Si Wigit. Pero wala mo kakuha ni Wigit, yay kiyoy. Jit. O tuwa sa Robinson, tiglaw bitin 20 mil si Mama. Tiglaw bite. Tiglaw bitin. Kadaya. Wala po to na viral to tong babae nga kuan. Dito mag-hiring sa. Oh, hiring. Hiring. Iron karon na. Hindi si Wigit. Si Wigit, pasalamat siyang jubilen. Kay ulas jubilen. Asa makakita ang 20 mil si Mama. Si Mana niya. Ulas bitin. Duda na ko murag kanay ilawg ni ano. Wa may tiyong tingog ano. Dili mailaw. Di Di siya mailaw ang laki. Di siya mo share siyang. Di mo laki. Di mo ka nang bitin basta batignaw. Katisoy ana. Tisoy ana, tisoy kana. Buling. Buling. Ultimo mga isbadong taga-tindahan. Ibog mo yan. Ala. Badong si drug Amanda, lord. Amanda, ako yung chikong Amanda. Tindahan. Ang muli ba? Ana, oy. Ana lagi mo ni Sir Jericho. Yeah. Patay. Pero Sikat. Niagi ba kasikat bang TV ba ya? Ug wala pa ko napas mo pagkasikatan na to. Ako experience na ko yun katong Facebook. Dito, ka-famous. Betul kita sa page ba? Taga mo si Chins pa. Cheese profile. Cheese profile ba? Naay mga reactor gol. Abot og 1K. 300 maawa taas na kana. Karon sa Una una. buti pa rin kang to sa. Reactor 1K. Pwede na monetize na ba? Ah. Wala na Langan. nun. Langan ang Tuwa nga ningkamot na yung TVW mo kay. Tungod ba to tong dagan ni pass away ba? pero Dagan na nga matay gaw dito ay nahunong yun. Sila mga TVW fans ba kay basig gato sila ligit away namin la. Yeah, naragyapon yung taon. Naragyapon taon na unsa nagud taon tagoy. Nag-blow up ra kami. Yeah. Sige magud may kaon. Yeah, kaon. Sige mo kung tagay. Tagay. Sukat sa wala na tayo nag-vlog ba? Wala nagikuyaw. Sawa na zero bitaw. Sa una ko yung Pag ginato ako uyab karon na wala taga-vlog na nakoy uyab. Basig mga salinto na mo. Nindot hindi mag-vlog sa kay makauyab. Hapit na pista mo nang nay waffle. Yeah. So una, wala kita uyab sa una. Karon Wala gyapon. Uyab. Ginamot. Ingon mo sa pista na sa dumano ko magparapol ni sila mga kuan nga mga gwapo. Jaway. Ayay, apel ginis Alwin, kanis Rube. Ruby. Awa na. Oh. Susubig Kaya ya. mo po dagi. Kaya ako, Ang gaparapol po. Tapos bitin. Dili. Ang gaparapol po dia sa kuan lagi mga gwapo. Bayot mo po. Agoy? Mo na makadaw ga ato na po is bayot. Silbi na. Pero naibagong ko ano tong sana Lazada na sa. Ano sada? O karang yang karang kon ba yang ka kuan. Karang Lazado. Lasado. Kakumpetensya ba Lazado? Mute ilang mga kuan ron kay pwede ka mo order to babay. Di makuret yun no. Tagbirsing ko rayo. Pwede ta ka-order og galublak ito. Ang naon kay mura na si Indonesia pero ninot okay ra. Okay ra ligon sila quality. Okay, Pero bagong karon Lazado. basta pinutos nagkarton. Basta dili lang Gran mo kuan ba? order babay guys ato mo sa Lazado. Lasado. Nya pwede ta maka-order ito hello block. Dili. Mga plywood ra plywood. Oh, nay hello black to tong babay, hello black na man. Square og now. Kote kaya ay. Sa pati kaya Kuya pa sa mga ginagawa sa ligaw. Sila lagi Pag mo Sila punta, pa sa mga sila ramang ato ang kung sa Oh, mabalik mo nito kung sa kuya battery pa. ba, Charger. Moy atong kusog. Well, og atong mga oil fans ba, og mabalik. Dako kitag pasalamat sa Ginoo gyud. Oh. Oh. Pero shout mo sa Narang mo na sila. Na. Akas maya pa yung shout out ko. May mag-shout out buta. i-shout out sila. Bitaw na kay may bagong supporter dahil to sa mga taga-Lumanog rapod. Oh, diba? Salamat kayo. Salamat. Supporter tayo. Salamat kanin niya. Ay kuan dira kanang mga Taga viewers Samis. na to nga wala pa kabalo nga taga-Lumanog ra dayon me. Tagaytay sitio or na Sitio, din sitio. pili me. Sitio Tagaytay. Sitio. Bilang kay pista ba no, mo sponsor mid kuan. Kanang kuskatarong ginamos. Kana, siyarog di ma Sponsor tanyo mga kawayo pa. hubag yung matang kinaon lagi. Magpuso na ta puso. Pero daghan ang gago. Mga tuog pa siguro. Daghan na. Sa among YouTube gando pa may nga mabalik mo view ba. Lagi parang ganahan bumi
Video bisag. Bisag maabot lang mga 1 million viewers lang ko. Di na makoreto ana. 1 million. Bisag maabot lang po 3,000. Third million. Third million. Oh. Iampo mo kami. Mabot lang ganun zillion. Zillion. Zilong. Ako Diba? na Billion, million, billion. Trillion. Ziliot. Ziliot. Kinlasa di ay, kinlasa di zillion. Zillion. Zillion po, zillion. Kay kinlasa ba z? Hmm. Zillion. Ziliot. Paano masabi? Ha? Paano masabi? Search mo sa YouTube. I-shout out itong kuan yung sige ka po natuguan ron ba? Okay, shout out, Sila shout si kuan yun Okay. sila may kontratista sa. Ako na daw. Kana. Grabe na sila yung Mga taga kuan ba? Lawaan ay la, lawaan. Kasi wala na tayo vlog vlog. Wait, sila. Bull. Si Oh, suci. Studilin. Oh, manabat. Oh, magsige na siya. Updated kina. Si Geraldine Ramirez. Si Geraldine. Marimir Palag, shout out mo. Oh. Well, brother. Shout out man yung mga kauyaban di oy. Kuan po si kuan po, President Duterte. Bisag na wala siya sa kuan ron. Sige pong suportahan to. Oh, Duterte. Bisag nakulihan si Marcos. Og sa mga bagong bagong mutanaw daw. Baka naman sponsor. Yeah, sponsored. Unsay mamaray kan sponsor. Kanon. Kanon. Bisahan ano? Kanon. Basta ito mo guys nga kami mga Kay panitan og meron din niya di guys Mag-picture kini daw. mo gipansod Ice cream. guys. Gold kini color. Kani guys, gikan is dagat. Kini gold kini color guys pero sa tidunay guys mga pig gini. Jeans na kinsi pa nga do. Shout out po. Stainless. Dili sa tipo nga do. Kung laki ba? Gani ko gold mo ni ko Sa jeans na gimat gimat na, gimat. Si Andrew. Oh, shout out to. Andrew. Shout out to niya dahil Shout out ko ni Bon Andrew Morales sa malapit sa Thailand kan. Jinil Snack In. Shout out. Og si katong Salamat kayo. nari na tuwi ba to pag quarantine tong gamotor. Silang Oo. panay mga yan si Sado TV. Oh, kata sila doa ba? Katong nagki-club nagki-collab niya arba Si Boy Siga. tong Boy Siga. bayot. Oh, si og si Mo bayot mo. mo daw daw taga kuan. Katong doa si yan si Shadow. Og si paano si Boy Maas mo O kuanday katong sa shout out Bumas. Ah, sa Kurimao Vines. Oh, Kurimaw. Kulisaw yan. Kulisaw? Kulisaw Oh, tabay. katong ni Aris sila ba? Asikat kay Sharon ay. Boy Maas baka naman shout out din. Yeah. Idol yun. Tusi kan, tusi. Boy, tapang ba? Boy tapang. Oo. Pwede man muhagit og kuan god sino bagay por ba? Boxing mong dua. Gurji ko. Gigil ako. May Gigil ako ha. Alala. Gigil ako. Sinahay ko Oh. dito. Subagay kasi ka. Ay! Matay hapon. May pa mag-shout out tayo kay hapon na kayo. Shout out kay. Ari mamasa tas comments sa tong kuan page. JJ may pa. Okay, so guys, Shout out ko. So guys, karon guys, nang hapon naman yun. Shout out na miha. Shout out de ko ni Kuan, Yasmin Reyes. Shout out. Shout out. Shout out Lodi. Ikaw. Duli. Shout out ko sa akong mga classmate. Yung section. Ang sa section ninyo. Section Durian. Shout out. Di na bito eh. Patang na skwilahan de. Bitaon National Vocational High School. Ah, Vocational High School. kusyo na. Ikaw, bro. Shout out BNVHS. ko ni Janine, taga Pawa og sa akong mga classmate Central Eskwela, Section Emerald, DNHS. Seat A ko dai. Bright mo ko. Ah. Next. Dala ka sa rapol So, shout out ko sa nangumen sa among Facebook page si Nilinian, ni Angelo Caberte, ni Karen Hilaga, kanang singerist. Singerist. Yay. Shout out ko ni Denver and Igop, ni Bong Andrew Morales po ay, ni G Flores, Jim Ugbamin, ni Janice Samyan, ni Mary Jane Tiare. Shout out. Shout out. May di ba tong swerte. Sa tuwing nga Kawe, shout out kayo. Og shout out po ko sa akong classmate sa Tagaytay Vulcanizing Shop. Shout out niyo. Kay. So guys, shout out pala ko sa mga followers din mo karon, mga kawew pan, shout out niyo mga wew. Mailag nang unta wew nga naagya pa mo sa mong kwan ron, sa mong YouTube channel di mo mawala wa. Shout out. Oh, shout out day ko sa Understand? shout out day ko sa Oh? pwede ra mo. Ah! Gigi. Adonis Par. Ah, loob. Dayang be.
Kapag na yung tagdayang. Ano? Yeah, na yung tagdayang. Shout out lang ulit ko sa mga solid supporters na ulit. Shout out na ko ni Jam Stakers ba nga gapadong diri. Video. Asa naman ron ah. Jump sticker daw. Diara. Diara. Mo ni Manila boy ba? Manila boy. Basta malit, kip sayaw, dayang. Ah, dayang. Dayang gano'n? Ano? Oh. O na yung ikuan sa Manila boy pero ang nakaadog Manila no, diara. Dayang, go! Shout out din ko sa mga solid supporters na ulit. Kompleto guys. Manayot ana. I love Video you. ba? Video ba? So all So, na to guys. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. I love you. Mama!